katawhan aron mahibalo sa sugo sa Ginoo. Sa hapit na siya mukayap sa langit, kinun-an gisugo niya. Panlakaw kamo, isang yaw ang tulong ko, karon atuwa siya dito sa kalangitan. Naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Bisan tamayon tao, biay-biayon sa tanan nga katawhan. Ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon. Daghang kalistanan atong hingsugatan, apan siya magauban angkod sa katapusan. Sa kapanahunan karon atuwa siya ito sa kalangitan. Naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Karon atuwa siya dito sa kalangitan. Naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Usa tumanunta ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa. Ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, ta magpadasigon kita aron di panilngan sa dugo sa katawhan. Karon atuwa siya dito sa kalangitan. Naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman, kuhaon ug lalinon ang Mga higala, kumusta? Mayong gabi kanyong tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is Our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our hope.
usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulun-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa kitasan sa mga langit. Nining taknaa sa kagabion sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Ginoo, ikaw magapanalangin unta niini nga programa ug kining estasyon nga mahimo kini nga instrumento sa pagpaabot ngadto sa kahayag sa kamaturan sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Itugot mo unta, o Dios, nga ang mga nagapaminaw karon kalamdagan sila sa Espiritu Santo nga unta ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon nga makaduol sa pagpangalaga dinha kanimo. Salamat nga ikaw magatubag maghatag sa among mga pagampo, pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matud nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw nini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay, mga higala, sama sa atong naandan sa dili pata mo adto sa pinaka main portion sa atong programa ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone, no? Okay, maayong udto Brother John. Pwede ba nga makahangyo mi sa imo nga this coming Saturday pusa unta ka sa amo nga maimbitar nga speaker sa among church tungod kay duna mi bisita nga gikan sa Manila unya nag-agi ni siya og dating daan, kaso lang wa lang siya mo padayon unya nagsusi pa daw siya sa kamatuoran. Pure manggod sad ni nga Tagalog. Okay, wa nay problema kay ang mga Cebuano makamauman mo sultig Tagalog, makasabot og Tagalog. Kaso nga lang duna na lang ano kay karong Sabado ang akong schedule dugay na murag tulo na ni kakuan nagi schedule na ni Brother GB Rodriguez murag tulo ni kabuan kay adto pa man ang kuan, adto pa man ang bulan sa Disyembre man siguro to iyahan ang nakontua ako na nahilingan kagabi sa kuan sa kalendar, no? Na karong Sabado na ako sa kurtihan ni SDA Church. Unya di ko makakuan ana, dili ko maka inunta kumit kay naa na makoy na kumit kadaan. Sorry lang gyud. Maybe og di pa nakabalik og Manila unya bisan pa maganig dili Sabado kung gusto gyud nga makig-istorya, pwede ra ko nga inyuha nga tiksan, no? Inyo aron ato nang mabisitaan atong istorya, no? Nya dili man sana gyud ingon as in nga lisod gyud pod kaayo pa na siyang pasabton kay dating nagdating daan sa ato pa bisag asang mga puntuha diha sa Biblia ila na nga gituhuan gawas lang aning uban basta maigo na gani sila sa ilahang masag-ang na gani sila sa ilang gibarugan dag ingong mali nga salin. Apan okay lang, no? Pwede ra o bisag dili Sabado inyo kung ma-invite, no? Bisag ibang adlaw ma-invite ko ninyo onya ato na nga istoryahon kanang inyo nga bisita nga gikan sa Manila nga kaniadto dating daan, no? Salamat. Patay basahon Sir John, kanunay ming nagsunod sa pagpaminaw aning inyuhang programa. Salamat nga inyo gyud ma
umpawan ang among huna-huna sa inyong mga tubag diha sa Biblia. Unya ang akong anak maugyod ang sulat sa inyong hisgutan sa Bible, ano ni mag-take note ni, no? Unya naami Biblia, pwede ba nga bisan naami Biblia makapangayo mi sa inyong Biblia? Yes. Dili ko ni ikuan ha, dili ko ni i-delete ni. Pwede ra. Bisag na mo Biblia, okay man na. Kay kanina pa man tay gamay nga nabilin nga Biblia. Unya sagilang ako ning tiksan, no? Tiksan. Well, niya patay basahon. Salamat kayo sir, padayon ang atong Bible study sa tawag-tawag lang sa cellphone na abot na gahapon sa alas 10 ang Bible nga imong gi padala diri sa amo sir. Unya bag-og yun kaayo, pero doon na may mga panagsa nga marking nga importante kaayong mga verse. Yes, ako tong namarkingan kay sa ako nang gikuha dito sa bookshelf, akong gitan-aw niya kadtong mga bersikulo about Sabbath, about sa pagka-Diyos ni Kristo, about sa kasuguan, sa pagkaon. Ako tong gipang underlinean, akong gimarkingan ba ana. Unya kamo na lang dugang padiha kay kani manggong naa sa Biblia mamarkingan nimo, dali kay nimo nang mapansin while nga imo na siyang giablihan. So padayon ni na, pero ayaw lang gid pasipala og dala-dala og Bible didto sa inyong simbahan kay gibawal man na sa inyo. Okay rag cellphone ang dadon pero Biblia dili. Og unya ayaw na lang pod pagsigi og langas nga naanay imuhang kuan, imuhang Biblia kay wa man na ikahimuot sa inyong simbahan nga kamo magtinil mo og Biblia. Mao na nga paningkamuti na ang pagsusis Biblia na abot naman din nas imo. Okay, ugma sa alas 3, sugod na sa ta, Bible study. Unya naanaman ang Biblia na abot naman ka din na gahapon sa mga alas 10, alaban natin yun na og tuon og susi, basa. Well, last text nga akong basahon, sir, ang ako nga papa, diakono man sa amo nga lokal. Dili gid siya mosugot nga maminaw ko sa inyong program, pero mangawat-kawat lang kog paminaw kay naa may headset sa cellphone mabatian ra gihapon nako. Og ingon niya kung magtuman ko sa gusto, siya gyud ang magpapatiwalag sa ako kay bawal magud na sa amoa. Sige lang, ilang kabalaka na susi lang gyud sa kamaturan, paninguha lang gyud kay wa may anak nga maluwas ginikanan, wa say ginikanan nga makaluwas sa anak. Ang kaluwasan individual, no? Busa paningkamot gyud kay ang kaaway nagahimo og daghan nga mga paagi sa naglain-lain nga mga butang aron lang ang tao inunta maalihan sa iyahang pagsusis kahayag sa kamatuoran. Okay, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message ing cellphone, mas maayo siguro Brother Libby nga imong malili usa dinha ng atong monitor aron atong mahibaw-an kung diining dapita nga mga lugara o nasuras kalibutan nagagikan ng atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga listener. Kutob sa giabot karon sa atong broadcast. Mayong gabi kanang tanan, mayngon man sa atong mga viewers no sa Facebook. Kamon tanan dia welcome karon gabi una. Pwede na makapadangat higala og mga mensahe, mga greetings nato si mga friend, mga pangutana baka hinuon, aron ato nang mapadangat ngadto nila no. Text lang mo namo ni Brother John sa among mga cell number or pwede ari mo sa comment section nato sa Facebook higala mo padangat sa inyong mga mensahe aron basahon namo dinhi og maabot sa didto sa inyong mga pinalangga nga mga kahigalaan, inyong mga pinalangga nga mga minahal sa kinabuhi.
Kanya palihog sa gihapon atong alang sa mga followers no o mga viewers sa Facebook, atong i-like ang atong programa, i-follow na to kanunay unya atong i-share mga higala ngadto sa atong mga friend ang pulong sa Ginoo. Okay, di ta magdugay ato ning basahon kini ni IPP lang nga nakita nato sa screen. O panahon na higala makasend mo og mga mensahe. Nag-send si James Dalusis og star na nagkatawa. Niya say mensahe sa Brother Ronilo Itang, mayong gabi inausab kaninyo Brother John, Kuya Libby, og sa tanang mga kaigsuunang naminaw og nagabyo nining programa. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo Itang. So ato sa ning dalikyatan og liili mga higala ang pikas nga screen alang sa atong mga kahigalan og mga kaigsunan nga nag-like og nag-love sa ato nga programa. Ng heart kibutan na nag-love na sila. So atong tanaw no ang mga nag-love sa atong programa ni si Roth Necesario de la Cruz sa Hilutungan Masbate ni. So may gabi si Roth uban sa tanang taga Islas sa Hilutungan Masbate. Niya po si Maricel de la Cruz, si Brother Edic Coronel mo ay nagtanaw karon uban siyang tiyok family di sa ang lungsod Midelian. Niya sad si Sara Katampatan at usang nakita dinhi si Syudjan Hista Abalye. Niya sad si Nuna Hani Monterde Punay. Niya po si Larry Jr. Punay. Ronaldo V. Bragat. Niya sad si Brother Elmodam Flores. Niya po si Ma'am Brother Mudam, may gabiin mo na Brother Mudam, kumusta man taong ka, Brad? Okay, niya po si Ma'am May Barido Coyos. So, kadamin niyo Ma'am, kaban ni Pastor Coyos o inyong mga kabataan. Okay, ni Asad okay, ato pong nakita dinhi si Alin Div Batak. O niya si Erwin Juanes ato sang nakita din sa nag-view karon. Ani aritas mga nag-like niya si Brother Rufino Moreno, Brother Noipi Moreno, niya pod si Tumaylo Linad Uway Corotsia, si James Laloses, niya sad si Sister Ginaline Lumuntad sa Takop, San Remigio. Niya po si JP Advent, so si Sir Jerome Patagnan. Sir Jay, mayo gabi ida sir. Salamat sa pag-view sir ha. Thank you so much sir. Niya sad si Brother Ronilo Itang, nag-like po siya sa ato nga programa. Okay, ato ning balikan na sab ang pikas nga screen. Niya mensahe si Brother Elmodam Flores. Good evening. Good age, mga John Bradley. God bless sa tanang naminaw. Okay, God bless also Brother Elmodam Flores. Niya po si Noipi Moreno. Si Brother Moreno diha sa Look, San Remigio. Niya ingon niyang minsay, good evening, Bro John, Bro Libby, og sa tanang kapaglaom. Maayong sa pagpaminaw sa Jesus is our hope. God bless. Niya pag-mensahe si Brother Elmodam Flores sa gihapon Brad nga naminaw mi diri sa simbahan nga makabisita ka sa amoa Elmodam Flores. Asa nga simbahan Brad Mudam sa Staff Aguinaldo, itugot lang gid unta sa Ginoo. Kini ang akong kinabuhi gud karon Brother Mudam, lahi na gyud kaniadto nga single pa kaysa karon, no? Og unya sa dilang itugot gyud sa Ginoo, makagawa-gawa og jutay unya makabisita ra gyud ko diha kay naghandom sa ko nga mo bisita diha sa Staff Aguinaldo Church.
sa crossing sa Lamangka Region. Layo-layo pa ni Jotay. Ang cruising Salamanca, wa pa ni kaabot sa stop Aguinaldo. Napaunahan pa ni dinaa diha sa stop Aguinaldo ang ato nga simbahan mo. Walking distance lang gikan gid sa kasada gunong sa series. O niya gamay ra gud kaya nga laktunon. Along the road ra gud gihapon pero ang National Highway kinya kunari magwala niya musud gas Barangay Road. Duol ra kayo ang simbahan di magyud as in nga dako diha ang atong simbahan. Kaso nga lang tungod sa medyo may distansya na dili kaayo kanunay nga maabtan og mga bisita. So sa bilang Brother Modam maningkamot ko nga makabisita diha sa Stop Aguinaldo Church. Thank you Brother Modam. Okay, ato ning tanawon mga higala ang screen. Ni Asad ato nakita dinhi si Brother Limuel Sanchez. Maayong gabi sa tanan, maayong pagpaminaw sa tanan. Okay, good evening Brother Sanchez. Okay, ato nakita dinhi si Junior Nueva Claves. May gabi dia dong. Niya pod si Tris Jamin Jaime murag sa Lapu-Lapu ni si Ronaldo V. Bragat. Okay, niya pod si Jofel Bruniola Deheto Mirales na siguro diha Berjon og taban ni sa Anis Masbate. Ga kumusta man ka din ha o kamunta na sa papa nimo sa mama nimo imong maigsuon. Nagkita mi gahapon ni Dong James Ray sa fellowship sa Lanao. Unya nangutana ko sa iya ha kung asa ka ingon niya tuas ila nagkinataw-an nay mi. So thank you for viewing with us. Okay, good evening sad ni Sister Christy Alayon diha sa Argawanon, San Remigio, Cebu. Salamat Sister Christy sa pagbiyo sa ato nga program. Di pa yung mensahe Brother Ronilo, maayong gabi sa Brother Kern. God bless. Hingkitan gikan ni Brother Ronilo, Brother Kern. Thank you sa greeting. Kung ano naman lang ito, panagsaan naman lang tagduaw aning mga bata. Pero sa dilang, bahalag panagsa, basta may naa kay sawa gyud. Kini laging sama si maging Kuya John, basta dili na single. Pero dili gid na nato sakya na nga mahimot ta ng scapegoat o excuses na maningkamot lang gid ta. Ito ra gid na sa Ginoo. Ang tinuod pagkasulti gud kay nanaro no ato taglayo unya nakinahanglan magitas pamasahe pamiliti ana lahi gitong sa unang single na kaysa minyo na pero wa na nagpasabot nga cut off ang ato lang higayon ra gyud ang atong gihulat maka-timing lang gyud ta makabisita ta sa atong gihandom nga mga kaigsunan. Amen. Okay niya pod si Ma'am Nisabel Villaganas. Ma'am may gabi inyo din ha ma'am unsa man naa kag Masbate o sa Hilutungan. Thank you sa pagbiyo. Okay no, ato ning tanaw na tong cellphone kay ning totot man to murag na ay naga-send og di lagi. Ato ning basahon. Brad tinuod gyud niha. Amigo na po ni Brad John. Amigo na ni Brad Libby. Pero basahan lang at least siya usas atong listener for how many years na. Mao ni sakto gyud nga rason. Mao nang daghan kaayong mogamit og siyabo parang mulapas og maayo sa panganod ilang mga sungay mga ikugan pagyud napagyoy sungay ikugan pagyud. Okay, salamat no ning atong listener usab nis avid listener Berjon kay murag wa man siya palta pod magtan-aw sa atong programa. Yes, gikan pa murag gikan pa naidgog didto patas AM niya na until diri na lang gyud sa FM niya bisan tod sa mga estado nga ingon ana pero gikalipay na to nga iya gyapon gihigugma pagpaminaw atong programa magpadala siya diring mga text messages. Okay na magi mapo ba dyan sa ang Ginoo na lang gyud ang magbahala sa estado sa iyahang kinabuhi. Kay wa may pili ang Dios sa tao. Yes.
Okay, akong ibalik ang panahon nimo alang sa pagbasa sa pangutana Brother karong Kern, gabi. basig na ka din hay imong ipabati nga kuan nga mensahe sa kanginan nga bisag gamay lang basta naa kay ikapabati. Marag na naman ug wa, tay- pagpabati-bati na lang. Murag naman tayo listener sa radio nga na-contact ni Brother Kern, ibagustuhan Amen. sa niya. So thank you kay Kuya John. So mayong gabi day sa tanan, labi na sa atong mga suking tigpaminawan, labi na ni Tay Willie Hirarman Kuya John nga sama sa hong giingon gitext diri nga usa ka GMC pero karon kandidato sa bautismo kauban sa iyang anak ug hinaot nga Kinsa ni si Brother Willie Hirarman nga Oh. taga Libertad Bunakan. Brother Willie Hirarman, GMC, Jesus Miracle Crusade. Crusade. Oo. Maila man sa ni sila kay panahong magsimba, lakig babae magputi gini. Oh. Aniya, salamat Brother Hirarman. Ikaw uban sa imong panimalay kandidato sa bautismo, magpaminawan ni Brother Ken sa Paminawan program. karon Kuya John naminaw gyud na siya karon. Salamat kayo brother and hoping nga magkita kita personal, no? Magkita ta personal. Usa na ka dako namo nga kalipay ri nga ang among mga listener dinhi ini nga programaha moabot na sa punto nga may desisyon na sa pagpabautismo. So ingat ka Brother Hirarman sa inyong mga desisyon kay ang yawa dili na gihapon mohunong sa pagbira pagbalik ngadto sa iyahang kiliran. Muna nga maningkamot kay ang panahon talitapos na dublihon sa yawa pod ang paningkamot aron ma-discourage ta sa atong pag-alagad sa Ginoo. Amen. So, og adto pud ta ako pong itunol ang mainitong mayong gabi sa naminaw karon nga suod nato nga higala igsuon sa pagtuo si Sister Marita nga naminaw karon kauban sa iyang mga apo si Brother Iljon, John Lee ug si Sister Miles. Bantay gyud na iyong lola Inday kay bawra ta nga naay mamisita permi ug hinaot ang Dios magapanalangin sa inyo. Ako lipay kay kuan na kay kung pobre gyud kay ning hunasan wa gyud usa ka agukoy nga nagdagandagan. Okay ra na, that is normal. Nga abot pasabot nga naay nakapansin sa ato, no? Amen, mga gwapa gyud ning mga Adventista Kuya John. Buya. So as adto pud ta sa atong mga bag-ong nabautismuhan nila sa Pilayo family ni Sister Lisa kauban siyang mga apo labi na ni Brother Ramil nga hinaot ang Dios magapanalangin sa inyong tibuok nga panimalay ug sa ako pong pamilya nga naa sa Lambusan sa Hapitan family sa Tambungon sa Sigarino family ug Ortiga family mayong gabi sa atong tanan. Salamat sa inyong pong suporta sa pagduso sa buhat sa Ginoo. Ug ako nang iuli ang panahon sa imong question kay ang atong oras dali ra gyud kay istanan. Okay, daghang salamat Brother Kern ato ning tagaan og pansin kining pangutana aron ato na ning kuan kay noon kining pangutana dili kay karon ra ni kaduha ka tulo ni napadala pero di bali no nga nakuha gyapon kay daghan magud ang nagsunod sa pagpaminaw sa tong programa. Okay, mangutana ko sir, ngano man nga dili man managsama ang gituohan sa tao. Ang Islam ang ilang pag-ila kang Kristo, propeta og Mesiyas. Ang Iglesia ni Kristo ang ilang pag-ila kang Kristo, anak sa Dios og dili Dios. Dili Dios. Ngano miila og mituo ani dili Dios. Ani og dili Dios. Sani kamo miila og mituo kang Kristo nga Dios. Mauni nga maglibog ang tao. Si Abner ni sir sa Tapilon Daan Bantayan. Daan Bantayan ni kay DB man. Daan Bantayan. Okay, daghang salamat Brother Abner. Ako balikan kausan lang. Mangutan na ko sir, ngano man nga dili man managsama ang gituhan sa tao. Ang Islam ang ilang pag-ila kang Kristo, propeta ug Mesiyas, ug ang Iglesia ni Kristo ang ilang pag-ila kang Kristo, anak sa Dios ug dili Dios. Kamo miila ug mituo kang Kristo nga Dios. Mao ni nga maglibog ang tao si Abner ni sir sa Tapilon Daan Bantayan. Okay, daghang kayong salamat Brother Abner.
nga imo ning gipadala ning pangutanaha. Pero ang tinuod, Brother Abner, among i-remind nga kini nga programa based on the Bible ni ato nang tandaan, no? O gunya mahitungod niya ng pag-ila sa mga Islam, giila nga si Kristo propeta, o niya giila nga Mesiyas. Sa Iglesia ni Kristo, giila si Kristo nga anak sa Dios o dili Dios. Sa Adventista, giila pod nga Dios. Matud pa nimo nga dili maglibog ang tao. Ang tinuod, Brother Abner, kung ang Biblia lang gyud mo'y ato gyud ba nga basihan, imposibleng nga maglibog ang tao. Ha? Imposible nga maglibog ang tao. Una, kung imong basahon ang ikaduhang Timoteo 3:16, nangon ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Kanaw ha? Busa bisag unsay gituhuan o gibarugan sa tao, iya nang ibase sa Biblia kung gitudlo ba nas Ginoo, kay ang tibuok kasulatan gituga man nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo ug ang nagtugan nini ang Dios. Mismo si Kristo na mahayag siya sumala sa kinini ang namahayag siya sa Juan kapitulo 5 bersikulo 39, matud pa ni Kristo, kamo nagasusi sa mga kasulatan kay nagunahuna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Subahin anang puntuha, Brother Abner, sa pag-ila sa mga Muslim o Islam nga si Kristo Mesiyas o propeta ug ang pag-ila sa mga iglesia ni Manalo si Kristo anak sa Dios ug dili Dios, mahimo ning punto nga ang katunga ani insakto ang katunga sayo. Tinuod na si Kristo anak sa Dios pero wa kay makita sa Biblia nga dili Dios, di ba? Karon kamatud man kamo miila nga si Kristo Dios. Ni ako ato ning tanggaan og pagtagad kuno, Brother Abner. Kaning sa Juan 5:39 nagingon, kamo nagasusi sa mga kasulatan. Timan niya ang gisusi ang kasulatan. Kay naghuna-huna man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. So ang Biblia nagpamatuod mahitungod kang Kristo. Busa kun unsa may imong gituhuan, unsa may imong gibarugan mahitungod sa kang Kristo, wala gyud nay lain nga matuan mo Biblia kay matud pa ni Kristo ang balaang kasulatan nagpamatuod mahitungod kaniya. Una, gipamatuod sa Biblia nga si Kristo Mesiyas, yes, tinuod na. Gipamatuod sa Biblia nga si Kristo propeta, yes, tinuod na. Gipamatuod sa Biblia nga si Kristo anak sa Dios, yes, tinuod na. Pero wa na lang ipamatuod sa Biblia nga si Kristo dili Dios. O kung gituhuan man sa mga Seventh-day Adventist namo nga si Kristo Dios, kana kay mao'y naa nasulat o gitudlo diya sa Biblia. Atong basahon na, timan igyon. Nga nagingon si Kristo, kamo nagasusis mga kasulatan, kay naguna-huna man kamo nga pinaagi niini, makakaplag kamo sa kinabuhing dayon, ngani kini mao ang nagpamatuod mahitungod kanako. Timan di nga ang kasulatan nagpamatuod mahitungod kang Kristo. Kung gisusi nimo ang balaang kasulatan, mahibaw ka og unsay gipamatuod sa balaang kasulatan diha kang Kristo ug dili bagyo Dios. Ngano man importante ang imong pagsusi diha sa kasulatan. Dili man na pwede nga mahimo ka lang magtutuo ug mutuo ka kang Kristo, pero ang kasulatan nga nagpamatuod kang Kristo wa nimo susiha kay ang gipasusin ang kuanra mga pangulo sa simbahan, ang membro dili man na pwede nagtuo ka kang Kristo unya ang kasulatan nagpamatuod mahitungod kang Kristo unya wa kay Biblia. Imposible na niya. Ang unang mga nangakabig sa unang panahon, unang mga magtutuo, nagsusi na sa kasulatan araw-araw. Mabitaw nga sa atong kinabuhi, Brother Abner, sa pagsugod yun sa tuig, sugod sa tagbasa sa Biblia. Muna gis ginhawab sa unsa kabisi nga mubasa kita araw-araw mga kapitulo sa Biblia aron matapos ang tuig, tapos po nato pagbasa ang Biblia. Ingon niya na, karon niya, Dini sa Buhat Kapitulo 17, versikulo 11,
ang unang mga nangakabig o magtutuo sa unang panahon, nagasusi sila sa kasulatan araw-araw. Niya, o kining mga Hudiyo mabuot pa kaysa mga Hudiyo dito sa Tesalonika. Sa to pa, may mga lugar o dapit, kay gisgutan ba din nga ang mga Hudiyo sa Hudiya, mas mabuot pa kaysa mga Hudiyo dito sa Tesalonika. Sa unsa man nga punto, kung padayon na natugbasa, nag-ingo din kay kini sila midawat man sa pulong uban sa bugos nga pagkamasinabuton. Ang rason nga ni sila nga mas mabuot ba kaysa ubang mga Hudiyo dito sa Tesalonika, kay ilang gidawat ang pulong sa Dios uban sa pagkamasinabuton. Unya nag-ingon din nga sa adlaw-adlaw na nagtuon sa kasulatan, nagunsa sila adlaw-adlaw nagtuon sa kasulatan. Mauna nga tun-an gyud, nanunsa may tun-an kung ang membro dili patinilon og Biblia. O niya matud pa din ang gihisgutan din adlaw-adlaw nagtuon sa kasulatan sa pagsusi kung tinuod ba gayud ang mga butang nga gikasulti kanila. So imo lang na mga masiguro nimo nga ang mga butang nga imong nadungog og nabati tinuod ba pinaagi sa pagsusi sa balaan nga kasulatan. So ingon ni ana Brother Abner, karon asa man niini ang mahimong gipaboran sa Biblia nga pagtuo kanang si Kristo Mesiyas, kanang si Kristo propeta o naa na sa Biblia, kanang si Kristo anak sa Dios o naa na sa Biblia, kanang si Kristo Dios naa na sa Biblia. Ang wa lang sa Biblia kanang dili Dios si Kristo. Munay kanana ang munay wa diha sa Biblia dili na suportado. Kung atong basahon sumala sa ikaduhang Pedro 1:21 pamati Brother Abner nag-ingon, tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, hinunua minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Timbaniha ubos sa pagmando sa balaang espiritu na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Ug kay ang mga balaang tao sa Dios na nagpanulti man nga sila minanduan sa Espiritu Santo, unsa may ilang gisulti sa mga balaang tao ubos pagmando sa Espiritu Santo, unsa may ilang gisulti mahitungod kang Kristo. Kay ang mga balaan nga mga tao na nagpanulti nga minanduan sa balaang Espiritu Santo, nan ang mga balaang tao dinhi sa Biblia unsa may ilang gisulti may tungod kang Kristo, kay sila na nagpanulti man nga minanduan sa Espiritu Santo. Na atong basahon din sa Roma kapitulo 9 bersikulo 1 ug 5 ingon niya timan nga pinaagi sa pagmando sa balaang Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaan nga mga tao sa Dios. Ato ning basahon karon may isugilon pa ako kaninyo og tinuod kini kay anaa ako kang Kristo og dili ako mamakak ang akong konsensya nga ginagamhan sa Espiritu Santo nagapamatud usab ang tinuod ang akong isugilon. Kaya nagisgot na si San Pablo sa balaang Espiritu, nagsulti siya nga magasaksi kaniya ang Espiritu Santo nga tinuod ang iyang isugilon. Hinumdumi Brother Abner, pag ang tao dili mutuo sa tinuod nga isugilon sa iya adto na mutuos bakak. Kay dili man niya tuhuan ang tinuod gikasulti kaniya. Pero si San Pablo nagsulti og ang Biblia, ang mga balaang tao sa Dios na nagpanulti nga minanduan sa Espiritu Santo. Og si San Pablo usa sa taong balaan, mailani mo nga siya minanduan sa Espiritu, ingon niya magsulti kog tinuod may tungod kang Kristo og dili ko magbakak kay tinuod ang akong isugilon. So niya ay tinuod nga inyong nadungog og nabati ron din hiniini nga programa. Karon atong basahon sa 5 nagingon, kaliwat sila sa mga pinili sa Dios niadtong unang panahon og sa ilang kaliwat nagagikan si Kristo sa iyang pagkatawhanon ang Dios nga makagagahom sa tanan og dalaygon sa walay katapusan. Amen. Unsa si Kristo? Siya ang Dios nga makagagahom sa tanan. Kana gipamatud-an sa balaang kasulatan. Ingon ni Kristo, matud pa niya ang ingos atong gibasa ang mga balaang tao sa Dios na nagpanulti nga minanduan sa Espiritu Santo. Karon niya nag-ingon si San Pablo nga matud pa niya nataw si Kristo nga mao ang Dios. Diha
Karon ang punto ra gud dinha nga ang tao maghimo og kaugalingong konklusyon nga kuno si Kristo dili Dios, pero pangitaan nimo Biblia wa say ikapakita. Unya og naay isultis Biblia di putuhan kay maling salin. Unya niya atong basahon dinhi sumala sa Kolosas kapitulo 2 bersikulo 9 nagingon, ang tinuod si Kristo nahimong tao, apan bisan panini anaa gihapon kaniya ang iyang pagka-Dios. So gipamatud-an na nga matud pa sa Biblia ang mga balaang tao na nagpanulti sila nga minanduan sa Espiritu Santo. O gunya gisulti man pinaagi sa Espiritu Santo gamit ang mga manununda sa ang mga balaang tao sa Dios nga si Kristo Dios. O na klaro na ning lutaw na. Ang sa 14, 9 ug 11 sa Roma, giingod din niya akong basahon no. Mao kini ang hinungdan nga si Kristo nagpakamatay og nabanhaw aron mahimo siyang Ginoo sa mga buhi ug sa mga patay. Kay nagaingon ang kasulatan, ako ang Ginoo nga buhi, moabot ang adlaw nga ang tanang tawo muluhod sa akong atubangan ug moilang nga ako Dios. So kung karong panahon na naamay tao nga di moilang si Kristo Dios, pero matud basta tong gibasa, moabot ang adlaw nga ang tanang mga tao muluhod ug musimba kaniya ug muila nga siya Dios. Ug tungod niya na Brother Abner, ato inagyud na nga ginapamatud-an dinhi sa Biblia sa makadaghan. Ang Juan kapitulo 3 bersikulo 16 ug 17 matud pa sa Juan, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod niya na gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron nga ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhi nga walay katapusan. Kay gipadala sa Dios ang iyang anak dinhi sa kalibutan, dili ang kalibutan iyang pagahukman kundi aron pagluwas hinuon sa kalibutan. Karon niya kay gipadalaman sa Dios ang iyang anak. Unsa may nga mga kadugtungan pa niini nga gipasabot. Kung atong basahon ang Juan 5:32, no? Gihisgutan din ni Kristo nga matud pa ni Kristo ay iyang gipamahayag matud pa niya nga kung ako ang magasulti mahitungod sa akong kaugalingon, maisip kini nga dili tinuod. Apan ako nahibalo nga adunay lain nga magpamatuod kanako ug ako nahibalo nga ang iyang pagpamatuod kanako kini tinuod. Kinsa man ni nga gingon niyang magpamatuod, akong basa sa 37. Og ang amahan nga nagpadala kanako mao mismo ang nagpamatuod mahitungod kanako. O ang amahan di ay nga nagpadala niya mao ang magpamatuod mahitungod sa anak, mahitungod kang Kristo. Nan may pamatuod ba ang amahan sa anak nga siya Dios? Kung imong basahon ang Hebreanon 1:8, nag-ingod dinhi, apan ngadto sa iyang anak nag-ingon siya, ang imong gingharian o Dios wala gayoy katapusan ug matarong og imong pagdumala niini. Ay gipamatud-an sa amahan nga nagpadala kay Kristo nga kining anak nga mao si Kristo gipamatud-an sa amahan nga siya Dios. Unya kun imong basahon sa Contemporary English Bible nagingon nagingon dinhi nga but God says about His Son, you are God. So hilabihan ka klaro, Brother Abner. So dili na mahitabo nga maglibog ka. Nga naman, klaro naman, nabati naman nimo ang mga pamahayag sa Biblia. Busa aron nga di ka maglibog, masabtan nimo ang dugang mga butang. Aber, padayoni kuno ang pagsusi, pagpaminaw sa pulong sa Dios, pagbasa sa balaang kasulatan. Si Brother Kern, maghatag og dugang pagpasabot ining mga bahina. Brother Kern? Daghang salamat Brother John ug adto ta sa dugang pagpatinaw o pagtubag sa maong pangutana mga igsuon. Dili na ikahibulong nga ang nagkalain-laing mga relihiyon karon mga kahigalaan, lahi-lahi og gituhuan. Naay relihiyon nga nituo nga si Kristo Dios, naapoy relihiyon nga nituo nga si Kristo dili Dios. Dili mahimong kahibulungan kung ang Muslim dili motuo nga si Kristo Dios kay tungod ang ilang gibasihan dili man bala ang kasulatan. Apan kahibulungan gyud kaay mga igsuon sama sa gipangutana sa text nga ang iglesia ni Kristo wala nituo nga si Kristo Dios. Kahibulungan gyud kay istanan kay ang ilang gikuptan sa ila pang gipasigarbo nga ang ilang gitudlo ang balaang kasulatan.
apan sukwahi ang ilang gitudlo kay dili man na mao ang giingon sa balaang kasulatan nga si Kristo dili Dios mga igsoon. Apan sa unang Juan 4 bersikulo 1 nag-ingon, mga igsoon, ayaw ninyo tuhui ang tanang nagpatuo nga ang espiritu anaa kanila, kundili usisaha ninyo kung gikan bagayod sa Dios ang espiritu nga anaa kanila, kay daghan ang dili matuod nga mga propeta nga nanungha sa tanang dapit. Busa mga igsoon, kung adunay tawo nga moari sa atong mga balay, unya moingon sila nga ang espiritu sa Dios naa sa ako, mauni ang iyang pagtulunan, dili ta mulargog tuo mga igsoon, apan ang atong buhaton susihon o usisahon gyud nato kung kana iya bagyud ka sa Dios. Nag-ingon sa bersikulo 2, maila ninyo kung ang maong espiritu iya ba sa Dios, pinaagi niini nga nagpahayag nga si Hesus Kristo nagpakatawo iya sa Dios. Mga igsoon ug magkahigalaan, ang timailhan nga ang tawo nga nagtudlo nga gikan gid sa Dios kanang nagtudlo nga si Kristo nagpakatawo, dili tawo mga igsoon. Kung atong buot sabton, kung moingon tag nagpakatawo, dili gyud na siya tawo, apan nagpakatawo. Mao na si Kristo mga igsoon, ang Dios nga nagpakatawo diri sa kalibutan aron luwason tang tanan. Sa Roma 9:5 klaro na gyud kaistanan nga si Kristo Dios labaw sa tanan. Apan kung arita sa daang tugon mga igsoon, sa wala pa nagpakatawo si Kristo, gitagna ng daan. Sa Isaiah kapitulo 9 bersikulo 6 nag-ingon, natawo alang kanato ang usa ka bata. Busa adunay bata nga natawo, ug kana nga bata mao si Kristo. Gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki, ug siya ang magmando sa tanan, ug nganlan siyag maalamong magtatambag. Unsay ipangalan kang Kristo? Maalamong magtatambag. Sunod, Dios nga gamhanan, amahan hangtod sa kahangturan, prinsipis pakigdait. Busa kung mudagan ta sa Old Testament, atong makita nga si Kristo Dios gyud, nganlang siya Dios nga gamhanan. Kung adto pud ta sa New Testament, sa Roma 9:5 nagtudlo pud nga si Kristo Dios labaw sa tanan. Busa dili na nato libugon ang atong tagsa-tagsa ka mga salabutan mga igsoon, kay ang Dios pinaagi sa iyang mga pulong. Nag-ingon sa Juan 17:17, balaan na sila pinaagis kamatuuran, ug ang imong pulong mao ang kamatuuran. Ang pulong kamatuuran ug maong kamatuuran nagtudlo nga si Kristo Dios. Busa hinaot nga ang Dios magapanalangin kanatong tanan, ug sa tanang nagapaminaw karon ato nang madawat ug ato yung angkunon nga si Kristo mao ang Dios nga nagluwas kanatong tanan. Ug ako nang ihatag ang panahon kang Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother Kern. So ato ning basahon ni ay mga mensahe nga miabot dinhi. Ni mensahe kan kang Brother Tixon Yolalio. Good evening. Please ko greet ni Rogelio Hira, katuning bagong nabaptize sa Radio Des Bantayan, og ni Raul diha sa GK Mohon na minaw karon. Salamat sa pagpaminaw no Brother Rogelio Hira og Brother Raul. O niya po Brother Lemuel Sanchez, tama ka, damo lain-lain pang sabot, pero kung imo gyud tun-an pag-ayo ang Bible uban sa tabang sa Ginoo, masabtan gayod. Niya pag yun siya gi-send, kay kung di pa Bible ang among gibasihan, aw pariha mi pagtuo anang Muslim o anang iglesia, pero kay Bible man among gibasihan, aw mao nga lahi jud. Salamat kaya Brother Lemuel. Niya po si Ariana. Good evening brother o Kuya Kern. Okay no? Ani ato ning dalikatan pagtan-aw ang pikas nga screen. Okay. Ato ning dilion ang mga kahigalaan nga nahidugang nga nakig-uban nato karon. Niya si Welski ML. Niya said si Brother John Michael Cinco. So good evening Brother John Michael.
Okay, adto ta higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga talamanon. So niya pod si Ristina Kim ato sa nakita dinhi. Okay, ang pangutana nagtumbok siya og duha ka pundok, iglesia og Muslim. Ang iglesia ni Kristo daw ang pagtuo kang Kristo, si Kristo usa ka anak sa Dios og sa tong usa Dili Diyos. anak sa Dios o niya dili Dios. Ang Muslim pod si Kristo Propita. Mesiyas. og Mesiyas. Pulos man na husto ka ng bahin na higala pero kung natong sumpayan na dili Dios. Samtang kamo mituo nga si Kristo Dios. Muna nga makalibog sa tao. Sakto man ang pagka-anak sa Dios gitgutan, pagka-propita, niya pagka-Mesiyas, eksakto na, wag na sayop. Pero kung imo nang sumpayad, konklusyon nimo nga dili Dios, dihas Biblia, gisupak na igala. Nga naman, kay dihas Biblia, ang mabasa diha, may ito kang Kristo, si Kristo na tao nga mo ang Dios. So na ipipila ka mga titulo ni Kristo higala. Ato ni tanawon. Si Kristo Dios Biblia, na siya mga nagkalain-laing mga titulo. Ako ni kitanaw, search sa Google, naginganlan siya og Emmanuel. Ang meaning sa Emmanuel, God with us, ang Diyos uban nato. Muna atong mabasa sa Isaiah 7:14. Niya gitawag siya prinsipi sa pakigdaet. Mabasa po na si Isaiah 9:6. Gitaytulan siya wonderful advisor sa ato pa kahibulungan nga magtatambag. Nagyapos 9:6. Gitaytulan siya mighty God, gamhanan nga Dios. Aniya sa 9:6 gyapon na sa Isaiah gitawag siya pod, gitaytulan siya eternal Father. Mao gyapon ato mabasa sa 9:6 sa Isaiah. Gitaytulan siya anak sa Dios. Aniya mabasa po na sa Marcos 1:1. Gitaytulan siya og anak sa tao. Aniya mabasa po na sa Mateo 8:20. Gitaytulan siya anak ni David. Aniya sa Mateo 15:22 na mabasa. Gitaytulan siya nga siya mao ang pulong, anang og Dios ang pulong, si Kristo. Mabasa na sa Juan 1:1. Gitawag po na siya og Kordero sa Dios sa 1:29 sa Juan. Gitawag siya Kristo. Ang meaning si Kristo, Kristo sa Greek, anointed one na siya, Mesiyas, sa Mateo 16:16. Gitaytulan po siya Savior, manluluwas. Mabasa po na sa Juan 4:14. Gitaytulan siya Rabbi or teacher, magtutudlo. Mabasa po na sa Juan 5:35. Gitawag siya og author of life, kay siya mong naghatag sa kinabuhi sa Buhat 3:15. Anya gitawag pod siya Alpha og ang Omega. Mabasa na sa Pinadiyag 1:8. Gitaytulan pod siya Leon diha sa kang Huda. Anya mabasa po na sa Pinadiyag 5:5. Gitawag siya King of Kings o Lord of Lords. Mabasa na sa Pinadiyag 19:16. Anya gitawag po siya Bright and Morning Star. Anya mabasa na sa Pinadiyag 22:16. Gitawag siya pulong sa Dios. Anya mabasa na siya sa Pinadiyag dinhi sa Revelation gihapon 19:13. Anya gitaytulan pagid siya holy and righteous. Sa Buhat 13:14. Gitaytulan pagid siya ulo sa iglesia. Mabasa na sa Episo 5:25. So, muning pipila ka mga titulo
nga atong nakita mahigala usas mga titulo ka Mesiyas, pero unsa man ni siya Dios, ni siya dili Dios. Dios mga higala, mighty God atong gibasa ganiha. O niya gani sa Roma 9:5 si San Pablo nagsulti nga nataw si Kristo nga mao ang Dios. Doon na pag-iuban baya nga lain ang pag-ila kang Kristo. Daton Sabado may istorya ko dito sa Kadwawan nga doon ay nagmensahe dito sa ila nga nana kuno ang Kristo nabalik na nagsuroy-suroy sa persona sa usa ka babae nga Chinese kuanang pundoka kanang Church of the Almighty God na nganing tumaw dito sa China ang ilang pagtudlo nagsuroy-suroy na ron nga ni Anas Kristo maoy nag-abli sa tinakpan nga basahon o niya gani di na sila mo sakay kay sa Biblia kay ang ila kuno kanana lang ilang Bible ilang libro kanang naagikuan sa usa ka babae nga mao kuno na ang Kristo nga ni Anas kalibutan ning balik nagpakatao ang Kristo daw o ang pagpakatao ni Kristo pinaagi kuno sa persona sa usa ka babae. Magbantay ta na daghang mga pagpatuo-tuo pero baya kung imong basahon ang Mateo 24 si Ginosos nagpasidaan yun siya sa dinhi pa siya sa kalibutan o nagsaad siyang mabalik siya ning kalibutan na before siya mabalik ning kalibutan na nag-ingon siya mutungha ang mga mini nga Kristos. Mateo 24 versikulo 24 mutungha ang mini nga mga Kristo magkapakitag dagkong makatingalahan aron sa pagpasalaag kon mahimo bisan pa ang mga pinili. So magbantay ta karong panahon na daghang nanungha pero lain ang konklusyon. So sa pangutana karon nagmention man og Iglesia ni Kristo og Muslim ang pagtuos Muslim tuos lang propeta tuos lang Mesiyas pero wa sila mutuo nga si Kristo Dios mga higala. Pero kami dire nagtuo mi sa pagka-Dios ni Kristo tungod kay daghang bersikulos Biblia nga mabasa mga higala nga si Kristo Dios, no? Daghang mabasa sa Tito 2:13 nag-ingon si San Pablo nga nagapaabot sa atong bulahang paglaom sa pagpadayag sa himaya ni Hesukristo nga atong dakong Dios og manluluwas. Gitin-aw higala unsa si Kristo? Dakong Dios si Kristo og manluluwas. Kay mao man gisulti sa Biblia, so kami sad mituo mi kay biblical base kuning atong pagpanudlo dinhi. Basig yun diha sa mabasa sa balaan na kasulatan. Mao na nga ang naas Biblia si Kristo Mesiyas, si Kristo gitawag anointed one, si Kristo propeta, taghang mga title sumastong isgutan kaganiha. Pero ang konklusyon sa Biblia, Dios si Kristo. Pero konklusyon na to nga si Kristo dili Dios ordinaryo ra tao na munay kasumpake mahigala diya sa Biblia. Ang Biblia munay guide nato paingon sa langit suma sa ikaduhang Timoteo 3:16 mutudlo nato paingon sa kaluwasan. Wa naman tayo panahon ni gala sa di pahingpit tapuson ang aton tulumanon ni ang atong theme song. Mga igala magampo kita dalang panan ug makagagahom mo Dios daghang salamat sa kalampusan sa imong tulong panalangini ang tanan nga nagapaminaw karon dadas kayag sa kamaturan ginapangayo namo gini tungod lamang kang